Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Naglibog ang akong auto karon, Ronnie. Wa ko mahibaw sa tubag kung malipay ba ko o dili. Basta, dili ko gusto nga matambalan gid si Papa. Wala, saom lang ron na nga nakadesisyon naman ang inyong amahan nga makikita gyud siya ni Idana ugma. Kinahanglan nga naa gyud ta. Kaysa higayon nga mo atupang si Edana ni Papa. Na ako'y buhato niya. Usa may nasi mo plano? Tawagan ako si Hepe. Ako siyang sabuton nga ipadakop na ako siya pagbalik. Ilabi na nga. Gidid-an na siya pagpanambal og usab. Maayo ka na nga pagi, hani? Musalir ka na nga pagi. Maunay akong giingon ni mo, Idana. Kung manambal man lang gani kag balik, kinahanglan gud nga magpabayad na gud ka susto. Kay ang kwarta god, gikinahanglan kaayo, ilabi na sa panahon nga dunay mga tao nga moargabyar nato. Huna-hunaon pa na ako maayo, tiya. Ilabi na karon nga, dili na ko makadali-dali sa pagpanambal sa mga tao. Tungod sa mando sa korte nga, dili una ko manambal. Ay, mahimo magkamanambal, di ba, Pundo? Mo lagi. May mo manambal kay Dana, pero sa hilom na lang. Bitaw. Sa meaning, silence. Silencer. Pilian ng mga tao nga dunay ikabayad ni mo. Ay, naon sa mas Pundo, sige magkakit-kit anang bangko. Ay, tingog ko no. Kapit ako maglagot ko. Maglagot ko muna na ba? Muna kakikiton ko. Hilom na lang ko no dabe. Doon na kay ikabayad ni Mac. Ikaw no, bidag. Ngano nga kumay na ikabayad gani man ako ng Hilom panambal. gani diha anang dunay ikabayad Mac. Lagi minaw lagi. Minasad ko. Daoy, daap kikito ko na labis na blagot ko. Ako lagi. Inakikitaw. Ako kitita. Gahit na kay ka. Nausab na gud ka. Ikaw no. Wag yun ay ayaw na imong gitambag ni Dana, oy. Ati nga no, unsa man di dautan sa kong gisulti be? Kangila na na. Kondo na mo dool din eh. Unya, way kwarta nga kadunol. Be, dire na ni mo patambalan. Tungod lang kay wasapay. Tiyo. Maulagay. Ayaw lang mo paglalis anang butanga. Bitaw. Maulagay. Sa pagkakaroon, dili pag yung kumakahimo sa paglapas sa balaod. Bitaw. Unya, daghan na ba kang may anhi diri karon lang kung man nanambal pa ba kuno kag balik? Balibaran lang muna nato na sila. Sus ka anugo na na. Pagkaano? Pagkaano? Misa rin bawag yun. Sa ako ra bang tanaw madato gyud ta tungod na imong abilidad Dana, di ba Puldo? Gusto na lagi, Mac. Ay. Lago na kumagam. Itong lang misa rin. Inakikitab. Okay, nahurot na bangko labisan sad. Lago rin. Ay, sige, giskutan ng madato ta. Kaya angay kang makontento kung unsay na nato. Kaya nabuhay tabisag ginagmay nga pagay. Wag kay nada oy Puldo. Ang nindot na ko nga panlantaw, ikaw kitigbara, eh? Pamanggudaotan sa ko mga Sinadaw si gipanulti. Bara. Paminaw ba? Way dautan sa ko mga gipanulti. Mulagay, Kaya mulagay. nakita na ako kung unsay pabor nga itong mapaabot sa unahan. Mulagay. Ito sa unahan. Mulagay. Nindot ka ni nga kay gayunan nga ni abilidad si Idana nga wasuban. Kayuri mo nagkamakot. Ay, Bidag yun ni sa mo. inyong sigiglalis, nagkayuring na lang mo, tiya. Mauna. Kanang mahimo dili lang una na nato isugutan. Ato lang una bang pasabton ang mga tao na dili pag yun kumakahimo sa pagpanambal ni bisan kinsa. Ayo! Oh, Ayo! uy la. Makatuloy ba ho? Si ba? Si Badong. Badong ba? Si Badong, si Sir Nelson. Ano na sige? Padayunan na ninyo kay basig doon na importanteng tuyo. Unsa may amoy ikalagan ninyo, Nelson? Kwan. Kadetro nga mong tuyo ni mo, Idana. Kaya ang amo yung amahan ba? Gusto siya nga makikistorya ni mo. Gusto siya makikistorya na ako? Oh, Idana. Kung mahimo lang unta. Pero
Nganong gusto man siya makigsulti na ako? Nara siya importanteng isulti nimo. Pero wa kay angay kabalakan, Idana. Gusto rin siyang mahimamat ka. Basin og masuko si... Wasap kay angay kabalakan ni Leslie. Ni ako ba nimo? Mula kay mula. O ako ipaniguro nga luwas ka o ba nako, Idana? Kanus aman ang iyang gusto. Ugma. Ikaw lang magbuot kung unsong orasa ka na mo kuhaon din eh. Bueno, mahimog mga alas 10 sa buntag, inyo kong kuhaon din eh. Ay, Sir Nelson, pwede ba ming muuban, Sir? Nganong gusto mangyog kang muban, Mak? Pabilin na lang tatin, ay. Kay, mag-uot na tayo dito sa ilang Sir Nelson. Wanay kaso ng imak, Naipoldo. Pwede mong moba na mo. O, di ba? Pwede na. Mo, sagbat ko. Dali ka na ba doon? Upos din ang Minaw kaparong. na ko ninyo. Nagpasahon ako. Dahil, Kuyog mo na mo lang, noy. Ano, aling yung tindanan. Kuyog ko. sige. Pwede di pa niya, uban na ron. Di lang magkakito ko na rin lamisa rin. Kurot na rin lamisa rin na waron. Muban na lang sa may, may mamat si Sir Perfecto. Ya, kung saan man? Nagkontak ng mo sipe? Bago lang yun may nagkastorya. Muani sila ugma mga alas 8 sa buntag. Kasi mayawag magkabantay sila si Nelson. Han, naibaw na silang buhaton. Aron dili makabantay sila si Nelson. Sa higayon nga maabot si Idana din he. Ila dayon ning dakpon. Kay dako gid ka ng supak sa balaod nga ang tao nga way lisensya sa pagpanampal. Mahimong mabilanggo og usa nga to sa 5 ka tuig. Og musobra pa unya kon mapamatud-an nga daghan na sa giilad. Kanala nga makakuha ang tao ebidensya ng higayon, ha? Dili na lisod, Han. Ako rin mahibaw sa ebidensya. Niapan ako ang tambal nga gihatag ni Edana ni Nelson sa una. Mahimog ako ning himuong ebidensya batok niya. Abtik yung ganaan. Of course! Kinahanglan nga mag-inabdik kita, honey. Believe di kay ko sa imong kabright. Wa naging makalabaw ni mo nga akong asawa. Pero napakay mahimos Nelson na. Oo, kung bright siya, nasa mahimo. Pero kung bogo siya, mahimo siya gidotel. Mahimo man ganing ipaapil ako sa ipapriso? Mas mayo tingali nga ipapil siya. Depende niya kung mo artist siya ugma. Mahimo gid kaayo nga ako siyang ipaaresto og apel ni Hepe. Naghinam-hinam na kay ko anang higayon na. Gusto ko nga makakita nga pusasan si Dana og apil na si Nelson. Makita unya nimo ugma ang mga panghitabohan. Pastilan, Puldo. Kadahanglan nga dili gina si Piato ni Idana. Dako kayo na nga kay gayunan. Kung maayo niya sa perfecto, labing siguro, hatagan siya dakong bayad, ana. Og, madato na gano'n niya ta, ana, Puldo. Noon sa man taon kay Makoy, Supak na sa... pulos naman lang taon, kwarta na naari mong una. Ikaw ba, Puldo, no? Tigpakaroon ingon sa kay ka, oy. Kay nga, no? Di ka malipay kung madato ta. No, noon sa noon. Waiwa man kumaingon nga di ko malipay, Mak. Pero, por Diyos y por Santo, ayaw sa tao rin mo ang negosyo si Dana, oy. Imo man sang unhandaan. Unaw na abaya, ugmayo. Nga si Sir Nelson, mo'y mitabang niya aron makagawa sa espreswan. Labing siguro, di na yun ang mangayo og bayar si Dana. Ay, lahi man sad gud to si Puldo. Bidakikito Lahi man sad to si Puldo na noon si Sir Nelson ba? Lahi man to. Mitabang si Sir Nelson tungod man sa kabuang sa igsuon. Pero kining higayon na nga mutambal sa amahan ni Sir Nelson, labing siguro, muhatag sila dakong ganti ni Idana. Bida yun, Jesus. Di na lagi ka muuyon ako. Di na Ay! maulagi mo. Maulagi! Kana ka na. Pastilan na lang yun ni mo, Mak. Ay, bebe. Ikaw, Ikaw be, ginong na maulog, kita ko lang isa, Mak. Ikaw, be. Sige lang, busog man sad ka. Be, ikaw, be. Huna-huna agbayo. Kung mangutana pa ng lit,
muhatag yun si Perfecto. Aha, mangutan ako ha. Wala kitaw, Dab. Wala Paminaw. kitaw, Dab. Sa paminaw. Oh, Dawaton ni mo o dili, kung muhatag si Sir Perfecto. bisag milyon pa na, Mak. Oh. Kadungo ka. Oh. Bisag milyon pa. Di ko mudawat. Stag, hambugiro agad ni mo. Malagay. Balibay kagatagan kag milyones? Wow, balibad ko. Kayang pagtabang ni Nelson ni Dana, di sab kabayaran o kwarta. Oh. Ang mga sakripisyo o kahasol, di kabayluan bisag unsang bandi, Mak. Oh. Muna ka man eh. Busa para na ko. Ang ayan lang sab nga mutabang nga libre si Dana ngadto sa mahan ni Nelson. Di na lang ko makiglali sana ay puldo. Ayaw na lang yun. Ang ako lang, kung mutanyag sila ba, angay din nga mo balibad kung mapugos gaghatag. Maulagay. Oh. Nara na ni Dana kung unsay iyang hukom. Di na to na siya katudloan kay naibaw na siya siyang buhaton. Ay, bitaw. Para na ako, angay siyang tudloan, puldo. Giyahan, aron mo dawat kung siya kung doon ihatag si Nelson. Maulagay. Pero ayaw. Maulagi na. Ayaw. Pitagin mo supa. Kitol ko na yun. Gamay na lang. Kititol ko yun lang sa nawaw. Pasagdi na si Dana siyang desisyon. Di na tamang hilabutan ng bahay na Mak. Atong respetuhan kung unsa may mahimong desisyon ni Dana sa iyang kaugalingon. Usap ko nagurasa mo na si Dana din eh. Sa ako naibawaan, mga alas 10 o alas 11 ko no. Amay nun. Timing ko na niya paniud to ha. At gid niya siya maniuto sa prisuhan ug balik. Happy tagid ay. Alas 9 na ug sayo kayong milakaw sila si Badong ug Nelson. Naa naman sad sila si Hepe sa gawas. Nagpaabot ra sila sa atong go signal kon kanus-an nila aristohan si Edana. Kinahanglan nga doon na tayo video. Para ligo na nga itong mga ebidensya niya batok nila. Nana ko'y gisabot dinihan. Sila si Martha, nakaandam na sa mga musunod nga mahitabo. Naghinam-hinam na kayo ko. Magpaabot lang tahan. Basi karon taod-taod, maabot na sa doon niya sila. Pasensyan gyud kayo ninyo, Idha, nga nahasol gyud mo namo karong adlaw. Wa ni kaso Nelson, uy. Kalipay na mo nga makabawsap sa inyong kaayo nga gipakita diri namo. Bitaw. Lipay kay mi nga amo niyang mahimamat sa dili madugay ang inyong amahan, sir. Maulagay. Malipay gyud si Papa kon makakita siya ninyo. Maulagay. Naibaw ming maayo kayong tao ng inyong amahan, sir. Liwat kay siya ni mo kinaya. Salamat kayo, Noy Puldo. Ako noon sa... Naday ka dyan. Yan. Ako posting ko para. Nagpasahon ko. Sa kambungan na kanaiyan, no eh. Liwat ka na si Nelson siyang amahan. Tinood na. Baliw na. Maulagay. Kumbina ko niya. Pagkabulahan kaha sa babae nga makabana ni mo, sir, no? Maulagay. Salamat kayo ninyo, nagimag. May uyab ka na ba, sir? Wa pa taon nang oy. Wadi kay planong mangulitaw, sir. Naabaya nang. Pero wa pa una ko mag-una-una anak karon. Maulagay. Ilabi na sa kahimtang karon sa among amahan. Bitaw. Unahagid unag at tiba nagiro amahan. Maulagay. Oh, maunggid nang. May mabot ang mga giro niya ng bayan na, sir. O labang siguro, no? Magkapaton doon kag buo tayo niya. Maan niya nga masawa po. Luwadit bamak. Bitaw. Maayon ta, Noy Puldo. Ay labing siguro, hatagan yung kas Ginoo og the best nga babae para ni mo, sir. Nagpudala. Ah. Mga di postisyon. Ang ginawa rin yun, nahibaw ni Ana, nangimag. Nagampo bitog yun ko nga ang akong mga asawa. Responsable o masaligan yun nga pagkababay. Maulagay. Naday ka dadong na postisyon. Niniya ko eh. Wala na to hibaw eh, sir. Base naara sa imong palibot ang imong maasawa pohon. Kinsa gyud ka na siya, Badong? Basta kay mainanin eh. Pili agi ng gwapa, sir. Nya butan. Mamni butan di kayo. Kinahanglan nga magkuyog gid ang duha. Bitaw. Maulagay. Murag ako. Pasagdi lang. Mina ko niya.
Ang panahon lang atong adton. Ay, kung maminyo gani ka, sir, ayaw ba gitaon may kalimti, ha? Sure. Sure yun, nangimang. Kamu giuna na kong paibawon kon maminyo na ko. O kamu say nag-unang pinasidunggang dinapit na ko puhon. Unya niya nang akong kaminyon. Mau lagi, mau lagi. Hunong tayo istorya. Hindi naman ta. Padong tam sa sakit, hunong tayo istorya. Kali nag-drive na doon ko sa ticket. Ay, hala! Hala ka nindot sa inyong bahay, sir! Bitaw, mau lagi, mau lagi. Kahit palang daan, ay pagilog ako na. Mura nagpalasyo, no? Mau lagi, mau lagi. Mo lagi. Excited din kayo, may. Nga, may mamat si Sir Perfecto. Yan sila, Leslie. Pasudlo na nato sila sa kwarto ni Papa. Nagpaabot na sila si Hepe sa akong go signal. Tana. Ato silang atuon sa kwarto ni Papa. O sige, tara. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!